We sing happy birthday to you. And may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Celebration all night long. May all your dreams come true. We sing all together. Happy birthday to you. Happy, happy birthday, Yat. Dili ko muhilak, no, kay it's your birthday, dapat happy. I wish you all the best in life. Thank you for being such a good friend to us, not just to me, but sa tanan nimong friend nimo. You are truly my sister, not by blood, but in heart. We love you, I love you, we love you all. God bless you always. God knows what's the desire of your heart. So, I'm very, very sure, I'm very, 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 very sure nga ihatag na sa imo tanan ni Lord. We love you. I love you yet pa. Happy birthday. Hi, Ma'am Ellen Meow, yeah, meow. Happy birthday, Ma'am Ellen Me. Happy birthday to you. Isa lang jud akong message sa imo, Ma'am Ellen Me. God bless to you. God bless to your pure heart. God bless to your family. God bless sa imong pagtuo. God bless sa imong mga dreams in life and God bless sa imong pagpadako kay Kobe. So I knew you are a good parent, a good wife, a good co-teacher, a good friend to all. So si Ma'am Ellen Mi, isa din siya sa mga very silent person sa Lungao. Pero, papakatawa si Ma'am Ellen Mi, grabe. Bungis-ngis kayo ni siya nga babae. Buhakhak kayo to the max. So, once again, Ma'am Ellen Mi, yeah! Happy birthday to you. We love you and I love you so. So, tanan mi sa Lungaog Elementary School. Love jud kay namo. I love you. Mwah. Bye. Blessed Sunday, everyone. Okay, to the girl, a daughter, a wife, a mother, one of the talented teachers of Lungaog Elementary School, a friendly, my ICT mentor, walay lain, Ellen May Payat Ugdang Kabasag. Happiest birthday to you, Payat. May God gives you the strength and wisdom to smoothly faces all your challenges in your life. Stay blessed and enjoy your birthday with your family to the fullest. Please don't be changed of what you are now. Always be Payat, ha? Mwah! Happy birthday again! To the most organized, pinakahudest ug pangamot sa Lungaog ES, Ma'am Ellen May, happy birthday, good health sa imuha, sa imong family ug sa imong pananong. May the Lord God grant the desires of your heart. Once again, happy birthday and God bless. Happy birthday, Payat! Ellen May! Stay guapa, buotan. God bless always. Happy birthday! Hello, Payat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you more. Og wish na ko nga magkaroon na mo og bag-o nga kubi og baby girl pod. God bless you more, more happiness. Payat nga tambok. Happy birthday. Hi, Ninang! Happy birthday! So, life starts at 40. Sakit ng mga tuhod, sakit ng mga balakang nato diha. Sige lang, basta kay gwapa lang gihapon. I wish you more birthdays to come, more candles to blow. Padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo, padayon sa pagpagamit sa iyang kahimayaan. And always remember that you are blessed every day. Mao lang na. Happy birthday! Okay, happy 40th birthday, Ate Payat. So, as one of kanang youngest pa sa imo, no. So, isa ka sa mga young lady before that I look up to. Kanang ingon ko nga ay mahimo ta kong pareha sa ilaha, ma-teacher na ko, makuan na ko, inani. tawo na tan-aw pud nako isip usa ka Kristohanon ba, a woman of God. So padayon sa pag-alagad sa atoang buhi ni Dios o kanang sa kanunay. Ate Tata, happy birthday. Wishing you a happy, happy birthday today. Salamat sa iyong pagkabuutan, sa imong pagkamangihatagon, ingon man sa wala nimo paghikaw ang imong kaugalingon, imong skills para sa church. Thank you sa tanan nimong kamaayo sa matag usa. And praying that God will give you more candles to blow. Ingon man kalipay sa kanunay, kadasig, kaayuhan sa mga gipangbati-bati nato dira, ati, and even more sa kanang financial aspect na ma-provide sa Ginoo ang tanan. Kung naga-pray to God give you a simple yet happy living nga ang imong kasing-kasing mapuno sa kalipay, sa kontento, ingon man sa kalinaw. Ako naga-pray sa imong, ati, sa pagpadayon lang sa pagpangalagad, kanunay lang smile no matter what happen. Let us continue to pray each other, help one another. Kung naga-pray ti na kanang as we get older or samtang maghatag pa ang Ginoo kinabuhi sa atoa nga naatay kasing-kasing nga mapay sinalamaton sa unsa man ang mudangat sa atoa, kay ana sa Bible na, "In everything give thanks, for this is the will of God." Hope nga happy ka today and don't forget to thank God for everything. Happy birthday, ti. Amo ang maestra nga dancerist kaayo. Thank you. Happy birthday. Bye. Happy, happy birthday, Ate Payat. Ma'am Payat. Okay, na-remember na ko before, ikaw nga ako ang advisor way back grade 2. O kabalo ko kung unsa. Di na ako malimtan ang ako mga experiences as ano teacher ka na ko. Og akong pagpasalamat kay isa ka nga nahimong part sa akong journey as a student. Og karon birthday nimo, happy, happy birthday. I pray nga ikaw tagaan pa og maayong panglawas ug taas sa kinabuhi sa atong buhi nga Dios. Mao lang, ug happy birthday na usab. Happiest birthday, Ate Tata! Ang pinakagwapa nga asawa ni kay Amay ug ang pinaka-sexy nga mama ni Kobe. So, ate, happiest birthday again. Og sa tinuod lang isa ka sa kanang ginatingala nako nga sister in Christ, no? Very faithful and also talented, no? Singeress, danceress, basta daghan pa nga mga SS bitaw, hawd ko mosayaw, hawd ko mokanta, hawd pa jud mo tudlo, daghan pa jud, basta mga hawd-hawd pa sa mga ubang mga butang bitaw, ate. Padayon lang jud, no, sa pagpangalagad sa Ginoo og unta nga ang Ginoo pa magabubo kanimo og mga grasya, panalangin and taas na kinabuhi, labaw sa tanan maayong panglawas. Og unta, ate, masundan na si Kobe. Tama lang siya na isa sa mga gina-wish nako bitaw. Padayon lang jud, te, no? Padayon lang jud sa pangalagad og mahimong blessing sa ubang tao. And we love you so much. I love you so much. Salamat kay sa pagkamaayo ni mga tao. And may God bless you always and take care. Bye. Hi, Ma'am Payat! Happy birthday! It's your birthday today, Ma'am Payat. Grabe ang mga surprises nga gihatag ni Sir Amay sa imuha. Palangga jud kay kaniya. Sweet kaayo. Sana all na lang jud mi ani. So, Ma'am Payat, today is your birthday, Ma'am Payat. Ang ako lang jud ginaampo, Ma'am Payat, masking dili halat sa ako ang nga prayerful nga tao. Pero, Ma'am Payat, unta tagaan ka ni Lord ug taas pa na kinabuhi kauban na imong pamilya, Ma'am Payat, ang mga co-colleagues, blessed or blessed ka sa tanan, rather blessed ka sa tanan nga kaubanan kay talented kaayo ka, very religious, good vibes lang, very positive in life. You have a very good family, Ma'am Payat. Career, parang makaingon ako na siya na ang lahat. Ang kagwapa, labaw na. Ma'am Payat, isa ka sa mga tao nga ma-miss na ako kung mo transfer na ko diri sa Tagum City. Nag-transfer naman jud ko dinhi pero mo transfer og working place puhon. Isa ka sa mga tao, Ma'am Payat, na ma-miss na ako. So bisan pa man, Ma'am Payat, nga naa ko sa lain nga division puhon, unta kung unsa man ang imuhang mga plans nga mga lag diha, apila intawon mi. Ma'am Payat, more blessings sa imuha, Ma'am Payat, sa unta akong pinaka-wish, Ma'am Payat, nga daghang na kag subscribers sa inyong YouTube channel. Ma'am Payat, happy birthday again. God bless you. I love you, Ma'am Payat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Payat. Happy birthday, Payat. My BFF, today your special day. Today is your birthday. That's why you need to be happy, not only today, but every day. Another year, another challenge sa imong kinabuhi. Always think positive lang gyud, Yat. So, happy birthday, Yat. Unta, malipay ka kauban sa imong pamilya, sa imong parents nga naa dinha dapit sa imuha. So, bisan dili ta kanunay magkita ug ni Suset, so always lang naa gihapon mo sa akuang kasing-kasing ug sa panghunahuna, Yat. So, happy birthday once again, Payat. Og na surprise unta ka sa gibuhat ni Amay. So, Payat, happy birthday. Unta malipayon. Og I miss you, I love you. Mua, mua, mua. Happy birthday, Payat. Bye-bye. Happiest birthday sa pinakagwapa nako nga ig-agaw. Pila lagi mo edad, Yat? Murag 28. 28 no, tama ba ko, Yat? Happy birthday! Happy 28th birthday! Wait, Yat. Wishing you more birthdays to come and more kids to come. Oh, nandungagi ni si Kobe. Uy! My! Happy birthday! Enjoy your day! Love you! Ma. Happy birthday, Payat! How old are you? Bata pa. More birthdays to come. God bless. Stay guapa and datu. Di takot pag lipstick ka. Hiya! Happy birthday! More birthdays to come pag yun. Bano ko? Kira ka. May lipstick. Happy birthday ta ang pinakagurang naken nga apo. Kabay nga ang Ginoo pagid maghahatag sa imo sing malawig nga kinabuhi. Alin kay mamang mo, papang mo, kamo mag-urutod, tata, si Ching kag si Jam Jam. Happy birthday ta! We sing happy birthday to you. And may